the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, nining nagkaduol na nga midterm elections. Iampo nato ang atong mga politicians ug ang ilang mga dumadapig nga magpabiling abli sa kabubuton sa Ginoo ug magsunod sa lagda sa Dios nung mga batasan sa pagpili ug masumpo unta ang mga nagplano ug mga binuang panahon sa eleksyon aron makakabot ang atong nasod, ang atong katawhan ug tinuod nga pagpili sa mga bag-ong leaders nga tinuod nga gituboy sa atong kinabag-ang mga Pilipinos. Ato sang iampo ang ato mga benefactors at donors nga hatagan sa Ginoo sa mga grasyang ilang ikinahanglan labi na sa panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga tao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, patubua dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag aron human kami kahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan ug sa mga eskreba, pagkagahi ninyog ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios, sa magayod kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa inyong mataro nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini.
Samtang ang mga sakop sa labang hukmana na mati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit, ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawa sa syudad ug gibato. O kibabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dad-on o tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong itugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya kong maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong itugyan ng akong espiritu. Padanagang imong naong ngari sa imong sulugon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila
diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon. Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Sa Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa problema sa atong nasod karon kanig yung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022 pag-ingon gyud sa unit team nga kon makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa unit team. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging simana. Pero kadiyot ra pag May 1 ra or May 2 ba to? Karon nawa na pod siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom usagid ni di ay sa gustos Ginoo nga ma-address sa Team Marcos o sa Team Duterte kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom. Team Marcos o Team Duterte. Atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mabita na panahon sa eleksyon, usatas mga nasod, top notcher pagyod, kusog kaayo aning kanang hatag panahos eleksyon, vote buying.
Lain-lain lagpaagi ang atong vote buying. Di kay takakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France, dili kay takadungog ana. Naatingali pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsehal na agyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende sa ihatag. Pildis ko ano yung ano man. Ano? Sinyas dayon. Di kakadaog ugwa kay ana eh. Ana. Luoy kay no? Luoy kay ta. O na si Kristo ni offer katong inyong gikaon nga mana dito sa kamingawan bisag nag-uwan to gikas langit. Dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit kay gigutom ra mangyapon mo. Sige ra mangyapon mo pangitag kaon. Gigutom ba? Sige gyapon pangita. Ngilingay mong tupad. Ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon. Mamahaw ka? Gahapon namahaw ka. Namahaw ka gahapon? Oo, nya karon mangita na sa kagpamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kagpaniod to. Sa ato mga Pinoy, naamagitay generally tulog ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang kitag pangita na kada adlaw, sig pangita. Sa ato pa kadang atong gikaon, dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pans kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon, mauna ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit, nga magwagtang sa atong kagutom, o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya, ako ang pan. Ilingay mong tupad. Ing na mutuo ka, ana. Mutuo ka, nga ang mukaon sa Ginoo, di na gutomon, din auhawon. Tuo mo, dili. Kinsa dinhi ang mutuo, ta sa kamon. Kana siguro yung mutuo, ha? Okay. Okay kayo. Sobra dahil sa majority kita nakaron ang sunod pangutana, ganahan pa ka magtigom og kwarta? Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang din agyon magtigom og kwarta ta sa kamot? Hawa na ni isa. Ang ni isa sad katusang wa pay income. Magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana unsa nalay kan-o namo. Ana. Muna sa amahan namo ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti ang kalan-o namo, addressing to the Father. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasabot ang ato di ayong source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw. Kay assure na sa atong langit nung amahan, pero kay wa man ta mutuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo sa Ginoo, usahay sayop na. Kay moingon ka, Our Father in heaven, give us this day our daily bread. Ang ato litokon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. Di ba? Muna atong yun ako na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag ka namo karong adlaw. Ikaw niya, usaw man nimo nga usa ka to, tigomo nako ang sobra. Nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future.
para ni sa future, para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Nawa ka mabalaka para sunod simana. Nako no. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa. Kanang nabalaka ay nalang nagbutari. Nga naman, kay mabalaka man na magtigom gyud na, ang resulta makalingkod na ang ilan na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, unsa may mahitabo og mulingkod na, magsigira nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato. Dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandatos mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nga nung gibutaran mi pagka-senador, pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglas mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Muna, si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. O usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga dikon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban, wa maghunahunag pagkaon. Ang iyang ginahuna, unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo, pagtigo mo pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, na may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohonong si Esteban og sangyaw, sige lang yapog sangyaw. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, Pader, sugod karon din agyog ko magsupak-supak sa akong bana. Taas ang kamot. Asawa ba? Sa ato pa di gid ay mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo gunang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana, sama ang simbahan nagsunod ni Jesus nga iyang bana. Ngam di man mo muisas inyong kamot, musupak kid mo sa Ginoo. Mo na, be ako mong taga-agsikan chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, Pader, isangyaw na nako ang may balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana. Ta sa kamot. Arang-arang kay na ay mga ni murar bag na nga uwaw siya. Ikaw mo isa ka. Magliningi ay pa, ikaw mo isa ka. Ayaw pangupya anang imong tupad kay kamo hilig jud kay mo anang kopya sa una estudyante pa ta mangupya. Karon ayaw nagpangupya, imo ng konbiksyon. Si Esteban siya rang usa. Way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao ni ingon, animal ka, usbarog sulti. Giingnan na gyud ang Esteban, mga gahi mong ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta, pastang laguta. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo.
Unsa may iyang gisulti? Ginoo, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon, pagdayon niyang kamatay misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Forgiveness. Di ba? Na siya. Gahapon, namatay ang ato dihang sagop. Nganla na siya Roko. Kaila kay mo ana dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo ana niya di ay nianhin na siya dinhi na wa siya kay bawog, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa iyang tinuod nga ngan nya kay lig-on man siya glawas gianggaan sila Roko aw siya Roko kay kargador ana trabaho nya na timingan lang na disgrasya kay kuan kuno na trabaho baka to nga kadang anupog galinganan sa anupog naapil siya kalunod naapil siya kalono dito. Pag abot na ko diri, maglingkuran na nas Roko diri Sloyo, magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Masakito na siya. Hangtod pag after mga 2 years, kung kita niya diha, wala na siya kahigdaan. Motong niingon ko, himuan na tog balay kwarto nga gamay. Haron na siya kahigdaan. Nanangkilid ang atong parkingan grahian diya sa kilid niya hangyo siya nga naa sa ta siya CR naa siya katre naa siya kanang kalungagan niya naa sa siya altar hangyo sa siya ana o niya hangyo sa siya og kana ganing naa siya sounds radyo palitan na tog radyo katong gamay og tingog nagkasuod man sa to sila kato si nga tong foreigner si Sean katong dugay-dugay sa to nato nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom gipalitan siyang Sean og kusog og tingog mo na kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa di na mukaon akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa Dirisloyo, nag-inom naman sa kulapo. Si Cafe, ingon siya, kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa kung abot dire. Kay wa na lagi, anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay kasunod si man nagainom naman sa kulapo. Atong niaging adlaw, niingon dire ako mga tao nga si Roko pa der mura galisod naman. Nako di na kumuhilog si Father Reid mo ipahiloga kay basig epektibo kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana mo inom sa nagkulapo gihilogang Father Reid atong usang adlaw pagkaingon ugma epektibo kayo anang ako lang ning gisgutan kay si Roko grabe iyang pag-antos niya wa siya matawag og ginikanan wa gyud siya kahibaw kinsa gid siya ang iyang pag-antos nakit-an nas Ginoo gihigugma na siya sa Ginoo anak siya sa Ginoo ug ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay para nako mo'y dako kayong assurance na di siya pasagdan sa Ginoo kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo kay sugo man niya take up your cross wa gito magbalibad si Roko wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw di siya hapit kabarog di siya kakuan di gito siya mamalikas tungod ana musyagit lang siya sa kasakit usahay pero di gid mamalikas mo na doon na ganitay pag-antos ingna lang yun sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu niya kulataho na kasi imong bana ingno nini mo
Ayaw siyag pakasad, Lord. This cannot change my love for you. Or kulatahon ba kasi imong asawa, yaw-yawan pagyug kag tamas ginhawat, tamparuson pagyug ka, ayaw kasuko sa imong asawa, ing na lang. Pasayloa siya siyang nabuhat, Lord. Maunay gustos Ginoong isang yaw. Maunay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw, dili ng pagkaon. Unya kunaan na taanang batasan na kusog na kita manghatag og pagkaon. Nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon, dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return. Di na ta magsigig pangitag pagkaon. Pero magsigig tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon, mawad-an na noon tag pagkaon. Kay ngano man mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Muilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon na kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, piligrong mga pildi na sila. Ngano man kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog kay manghatag, bisan pag sila gidaog-daog, bisan pag sila unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang yapog hatag kana maunay technique nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag, dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, maunay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon. Nindog ta. Mga igsoon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang muingon, Hesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga ang simbahan maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia maoy kanunayng tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga sila nga gigutom ug giuhaw, tagbawon ni Hesus nga atong pan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga sila nga naalimahan sa santos nga Eucharistia, dinhi niining kinabuhia, banhawon sa katapusang adlaw, magampo kita sa Ginoo. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kay
kalibutan kay gikan sa imong kamao gihatagon nadawat na mo kining among gihalan ang panupino nga amot sa yuta ug ginama sa kamot sa mga tao mahimo sila kalanon sa kalangalang kanamo daigon ang Diyos daigon ang Diyos daigon ang Diyos ang tusa ka hangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Pope Francis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagamasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunod, hinuluan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay muman ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, I'm on and yet a God. He's my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's not a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing way katapusan or wala nay gutom-gutom og uhaw-uhaw. Mahitabo ra na kon ato giyong sundon ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kinabuhi sa kalibutan. Salamat sa nagsunod ni Kristo og nagsigig paambit ngan hinato sa ilang grasya pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento napay balance, napay available nga 3,709 ka slots. Nya na ani 16 slot challenge nga tag 8,000. Nya ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, katong para sa atong pista, nga karon padayonon pa natog palit, kaya wa pa ta makasettle sa atong mga bayronon sa pista, labi na tos mga premyo sa atong mga kapilya.
naapay 29,355 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot, na ani 12 slot challenge nga tag 1,200. Unya ang atong haligi para ni Mama Mary, para atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyang simbahan, naapay available nga 243 ka slots na lang gyud. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge nga tag 2,000. In short, og atong summarizon, ang kada usa ka slot sa pagkakaron mo cost ni og 700 pesos og mopalitag-tag sa kaslat. Unya kon mo piltas challenge 11,200. So atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Padayonan ninyo palit kay last na lang ni nato nga slot. Di na ta mamaligya kay haron na ma-clear na ta. At least sa ato mga slot clear na ta karong mga buwan na or sunod buwan. Unya ang ato sad nga pagsuporta sa Dinner for a Cause sa Guadalupe Parish, Our Lady of Guadalupe Parish, karong May 10 adto sa IEC Convention Center. Tag 1,000 man tingali tong ticket ani. Fundraising ni para ilang ibayad sa retablo nga ilang ipabuhat didto ato ng Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe. Patrona sana sa atong syudad ug ako sa nang parokya sa akong gipuy-an. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Sa pagkakaron ang iyang subscribers ani mga 248,000. Nya padayon lang sa pag-view, like, share matag adlaw haron makaspread ta sa good news o makahatag sa tagamayng income sa atong parokya o makalikay tas mga scammers kay anhi man dinhi makita ang atong official information aron dili masaag ngadto sa ubang mga kamot nga dili jusnon scammers. Unya ang ato sa official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Karong Huwebes mo sugod na sa ta, mo balik na sa ta sa atong prosesyon human sa alas 6 nga misa, iprosesyon nato ang image ni San Vicente Ferrer. O karong simanaha, special nato nga sakripisyo, ipetisyon nato ang kalampusan nining atong umaabot nga midterm elections karong Pitsa 12 nga unta mugawas gyud ang kanang tinuod nga gipili sa kinabag-an nga katawhan, dili ang gipili sa mga politicians, dili unta masumpo unta kung do naman kining plano aning mga tikas labi na gyud sa dagdag bawas mo maginay pinaka kuyaw panahon nas counting ay dili marespeto ang gibutar sa tao kay gipun-an na, gi-adjust na luoy taon kaayo. Usahay masiruhan pa ang imong gibutaran nya ikaw wasad maapil og kaihap ang imong gibutar niya kay tungod anang dagdag bawas, bawasan ang kalaban, dagdagan ang sarili. Mao na ila anong luya naman kay mugnaw ato lang na iampo naam sad sila'y pamaagi ana ang kumilik ato lang iampo ang kasing-kasing sa mga kumilik taga kumilik ligon samang Esteban nga mopatuman gyud sa ilang election controls rules nindot man ilang rules pero mas maay gyud nga maayong pagkapatuman kay kun naay usa o duha nila sa mga top kumilik officials nga mo kunayb sa kaning binuang siguro yung yabo ginidayon ang atong eleksyon ug ang resulta makapili ta sa dili ang sana makalingkod ang wa pilias mga tao kuyaw kay nastanan manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Manaasap kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga